Pagsika ning tuhan na yun. Laktan ray bagsik ini pero wa may kwarta. Migo. Ang imong laktan ba, bago ray bagsik pero wa may kwarta. Dai lupot. Ana na dia? Oke. Kila sudah. Bisa kebakar dia. Good. Ato na pikas bigo, arta na pikas bigo. Sige. Dito. Hello, ma'am. Ay, kuya-kuya na, ma'am. Kay, managkaila ka. Migo, ayaw dia kay mapaul tadi ano, unsa nanay on sukol nanay on. Naga dia. May problema, guys. Ha? Kailan mo nila. Ah, kailan na. Dito ra ka paabot ka orderan di ka kuan unsa mo ah? Litson. Nakay litson ay. Litton. Ito na. Ano ito? Litson. Umba Migo. Umba to gitu. Ang sa emperador. Oh, yung kreatiba. Emperador kuno yang request bagi emperador. Ya. Ha? Lakta ya. Di ka magda. Orderan na kulapo, kulapo. Ya. Kuya mo yapas ka. Kuan. Oh, wala ka ko. Umba. Unsa na? Ay, idol. Ay, ni ako ngayon. Ano mo, guys? Kita ka bago. Dilyota. Kaila di kana. Ikarabo kung ibol ko na. Ayaw na, di na ako matintala na. Di na ako matintala na. Tidak kena siya matintal. Kita ang. Kaya rag nilatan ma'am usa kang kulapo. Ano na, best? Dol unsa pa order mo dia? Ano online? Yan, nasa mga. Ano ka ustad pa diri? Dali sir, fresh kayo. Agay. Hi sir. Nilatan? Hi besh. Sa kanilatan. Baka na. Duha lang duha. Sige mo lang taga-video niya si Uy! Oh, apilon di ka na eh. Apilon di ka sa kong vlog na ya. O ato ni kuan ni mohang kuan be. Ani Ilna Food House. Okay, nindot kayo malamian kay diri og mga pagkaon. Nayari guganahan mo kaon diri. Dugay-dugay na ka diri nay no? Dugay na ni sa kalihukan sa nanay. Sa niluto ay. Nakaon? Okay kayo. Kinsa na? Ako na be. So, Richard Nelly ba? boss, daray mo nga boss, oh, boss. Boss, daray mo order boss. Mas piling gano'n. Oh. Ano mo? Yawa, busing oh. Matulong mas congressman doon. Yate. Ay, may order Migo? Emperador. Eh. Idol. Migo, Migo, soft drinks ko no? Di man ka mag soft drinks no? Ano sa babe? Kulapo lang mo, kulapo. Emperador na, dapiling emperador. Magpalating ko. Kuya, gani akong katapat panahon kay mga model. Mauni nakapadaog ni Ada. Hmm? Pagkisa ni Pinse, nalaban kayo ninyo ha? Ilong-ilong na meron na. Kulabog na muna. Kulabog na muna. Kulabog. Ato na ni kon boss kulapo. Ayaw, anak, kita na. Kita na ako pwede na natulog ng
dawan kay nabiyo na Nauli ka po. Aranan na to sa taas nga bitino. Ah, biliban ako, amigo. Ay, ba't kang bagay? Di ako, di mo paano sa decline din na. Lagta na dito. Gamay ba? Di mamatang-tang ang unoter. Hmm? Ay, sige, reklamo dia. Kata lang na. Di matang-tang, wala mga ngipon. Mo yung ipon. Tayo. Hindi ka mapausa mo. Saan mo kutsilyo? Di matawan yung gabay. Ako ra ko anon kay kangit kayo. Nung saan mo din na? Kahi. Ano kaya? Bagay? Ikiton pa na mo si mong ipon. Wala ko, supa ko, wala ko. Hmm. Ay ganay komedya diya. Kabaw ka dituang na ka. Ako yung may susunod. Saan yung susunod? Migo. Migo. Iguman na to kaon na, kanya-kanya lang ta, ha? Bayad. Pagkakot na mo, kailan nito? So, kung sila na ako sa nako, kay Api na lang sa kita ko. Kay parang, usa rin ang reason. Ikaw na reason to. Hindi, madani na mong tutoy siya rin. Huwag lang ba? Kanya-kanya lang sa taron. Ay, ginawa niya. Kanya-kanya sa, kuha pa yung sweldo. Dili na dapat to sino. Nay, ilista ko ano be? Ilista ko kanya. Kanya-kanya rame. Wala na yung surprise yan. Ano saan naman sa ay? Plastic naman sana. Boy balot gini siya eh. Apel na balot oh. Ay, apel na balot ko rin ah. Boy balot. Boy balot. Apel to balot ba? Putos ba? Ihud. Ha? Dapat. Unsa man ni boy balot oy? Digi ka kay ka sa nimigo, kitaan juga sa video, imo gigi balot. Oh, oh. Nya. Lista dito yung nanay ko, lista. Hay. Iliktara ko nung ninay. Iliktara ko nung. Lista, lista. Idating. Ipalista lang ko nung Nicola po. Migo eh. Nya, busog ka. Wa. Sus, Ginoo. Ngumuhuan, nas naong. Aga, di mo magugi sa biyagan nung pala. Yagan. Agad, biting. Okay kayo. Tumigo. Ito ko, ipalistay mo ko. Nay, kompleto, nakabayad sa kula po, Nay. Kaya mo pala po! Hoy, bayad ko, Nay. Aga, oy.